nga naning kamot taon kay pobre para lang makasurvive sa pangadlaw-adlaw, makakaon lang pati ang mga anak nya. Ilaha pa mahinoong o pumahinoon lang mo dali nilang dakpon anang nagtrabaho kanang nagputol-putol og makahoy na sama niyo kining mining kining baha sa amuha kini ako i-reveal lang ko ni kining baha sa amuha among lugar sa Imilda padulong gini sa tawag aning Sibugay sa Linding naamo gunay dako kay suba diha dili gini siya matinaw-tinaw ng suba. So ang bukid ani nay dako kayong mining sa bukid nya nay mga quarry. So mao ni siya pag mugbaha pag magulan musig ulan ang daling lunopon kiniging syudad sa Imilda o sa Sibugay CI Pangulo.